Maayong udto mga kauban. Uban ko ninyo dinhi sa Danao City Central School aron pakatod sa latest updates sa nagpadayong piniliay ning atong live coverage sa BSKA 2023 sa MyTV. Karon ani agi kita sa gawas nga bahin diri sa Danao City Central School. Gani inyong makita nga ubay-ubay pud ang mga tao dinhi. Aduna tay mga traffic enforcer nga naka-standby diri gyud kining kasadaha. Dili na nila pasudlan kay ani dinhi nahimutang ang kining Danao Central School. So ang makasulod na diri kanang mga butante paingon ngadto sa tagsa-tagsa ka polling precinct. Gani ang kining Danao City Central School nas siparit kini siya duha ka building. Kini ang first